Chingalingaling, chingaling, ang akong anak, palangga na ko. Inday Mimings, palangga ni mama. Mauday ni ang anak ni Chim Chim, guys. Si Inday Mimings Sanchez. Abaw ka, yang tinuod pangan yun. Paul. Ang Paul ba, kanang more police, man siguro na. Kay, kabaw na kayang mama gasa. Kuhan siya Paul. Ang iyang tinuod pangan, Paul. Ako'y gaanggaan ni, ako'y gangan ani nga may minch, mi og minchong. May minch ang tawag ani nga taon niya diri. Pero ang si tinuod pa nga jud ani niya kabaw kag unsa? Paul. Ang gangan ani niya, iyang mama, Chim Chim, mo'y gangan ani, nibong gani ko nganong Paul ni. Nibong siya may Paul oy. Manong Paul man siya. Anak kag Paul. Anak kag Paul? Pulis ba? Anak kag Paul. Mao bitaw ang kuan ani niya. Tinuod bitaw, tinuod lang. Tanggap na mama. Oy, palanggo na. Oy. Ay akong anak nga katong 4 years old nga siya mo'y nisaw sa akong tutoy kay nagtutoy ba to nako. Turay. Natug. Liwat kay bibi sa una ba magubo tanan. Magubo. Bilang nako videoan akong anak kay hubo man siya. Yan siya ganahan og pa video. Di kong mga anak di ganahan pa video kay mauwaw. Kung mauwaw man ka nga. Di pa kana kita kaskuan. Nan mo ni akong anak ko. Mao ni siya anak Chim Chim bugat kaayo. Manani ka og lugaw asas Andre ni ka og lugaw. Kay ang katong lugaw bagong giluto ni atian. Naman ko'y kanang kwandri kanang murag. Ang iyang bana gani maoy nagluhod na mo kasal. Yang bana mo'y nagluhod na mo kasal ni Minchong. Pirmi na sila manghatag na mo lugaw nya. Lugaw pang painit sa bata. Pirmi na sila. Lugaw ra nga kanang sa purado pero kanang puti pinalit jud na nako pero ang lugaw nga puwa hinatag yun na nilami kay mundag luto, guys. Di jud ko kasuon siyang luto. Lahi man siya pagkalugaw gud kanang galing may gatas gamay niya. Ang iyahang kuan kay gatas naasad nga dili sad siya ingon nga creamy kayo kanang tamis kay sakto ra ba nga ganahan jud ka nga mabusog pud ka. Mo na kani siya ay ganahan sa lugaw. Ganiha kay nagpakaon ko ni niya sus hukan kayo kay sige di siya tan-aw ni Miras. Nagana-ana ni katawa lang siya kalit bisigwa siya tan-awa. Blang lang man ay, blang lang. Ang anak pa ning Chim Chim. Nanggam ni nako ni ana bito yang mama nga. Ati May kanang naahalang na nimo ang bata ha nya. Ang pingin taw na akong mga anak oy. Mahal ilab sad na ansa kanang ikuan ba nako ba kanang ikuan ako ba nga anak nako ba kanang murag isip nga anak ba wala siya kuay kabalaka kay kanay imong anak ako nang panggaon labi nag isaray babae na mo diri nga anak si Miras ra. Mo ni akong anak yang anak ako'y palangga labi nag ngita ni siya nako ngita ni nako. Ay mo ila na ko ni siya. Bulakaw ko kanang kadlawon mangihi ko. Sus hibong lang ko magtiagit na lako silong kay mga anak man din na siya din nakabantay mo ko ni kausa kay mawa ko no nya nara ko skilid nya ako ri siya tanawon mo ganahan na lagi siya sigdanan mo tanaw siya sigdanan ila siya nako ngita mo man iyang nakita nang taong naong pero may katubang duha wa sila yung nakita ako ar taong naong tablab din ako. Hello guys, nasa ko'y anak diri nga paraygon kay pod. Tagsaran ako ni siya. Kay usahay kay mo dagan magkalit ya dita ka kuan ni niya. Pero na ako'y video ani mga anak nako kani si Israel. Ay mo kay buong ay anong wala man na videohi imong anak mi. Sige lagi nag-video imong kuan. Videohan man na nako kung mga anak ko dili lang siya mo kuan kanang mura siya kanang kuan ba mga nay. Ambi cellphone manay
ang bisilpon ma kay magtanaw siya ground on round kanang pambata nga salida. O na tanawa kong anak ko gwapo man na ako ayel oy. Maupay pagmata niya kasi Andre og si Rakrak. Si Andy og si Rakrak nagbag-o pa sig na mata. Ato ta ali ate-atean ka kay nangayahatag sila lugaw. Latian. Ha? Mangatag ba si tiyan og lugaw. Tagaan siya di na masiro. Di na masiro siya. Up. Thank you for watching, guys. Bye. Bye. Unsa? Bye. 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 Thank you. Nay lang. Hangos kay lugaw ay nay na. Ang. Langgo mo no. Ay langgo. Langgo mo no. Ay plang. Ang kabi. Kiss. Kiss mama, kiss. Ano akong anak, guys. Kiss inday, kiss. Iyan ang manghod. Nagtuo siya iyahan ng manghod. Agaw ra mo duha, oy. Mao ni siya mututoy nako nga ang kani mo ni sa akong tutoy o kana siya ni tutoy nako. Mao na siya, guys. Kasabot mo. Kay daghang ay mag-message na kumingon dai. Mi, imong anak ganong nagtutoy na nimo ko. Okay ra man gud na kay ang ana mang doktor nga okay ra. Kay babae man siya, niya siya lalaki. Ya daghan sa kikugatas oy. Daghang ikugatas na. Basta daghan ko gatas. Usay sud na gyud ako sa bibiro na kong gatas kay tinagan na. Tutoy patutoy na kas bata ay. Ganahan sa siya niya ako biya ka nang magludon biya sad ko. Kaya ako ang gatas gitutoy ninda ya. Lahi gud ba nga kanang anak gud pero sa pirmiro na kong kuan, sa pirmiro na kong patutoy niya kay guludon ko pero karon walay supsop gina supsopon gina kong sipon sa anak chimchim. Supsopon ako iyang sipon, akong supsopon. Murag na anak, murag na kuan na gyud ako ba nga na anak nako ba kanang di na ko kuan pirmiro ba bata pa. Nag-ananad naman sa kuniya. Tutoy na sa dunay. Ako tutoy lagay kay kanang mga katul-katul kay gibugasingot nang ko. Tutoy na Israel na. Tutoy din na ako ipakita. Na siya, guys. Mo na istorya niya ako kanan. Sa ako na lang ning ibutang sa social media nga akong kinabuhi kay daghang mo tan asa ko, asa nagpuyo, naakos konsolasyon, pulpugan. Naakos konsolasyon, pulpugan ko nagpuyo aron makabalo mo. Naako diri. Daghang ikon na may nabisita nako diri taga Lupis. Basta na ay nagbisita nako. Hoy, Inday, ali mama ni. Dali binay ni tutoy na Rail tutoy na Israel. Tutoy na siya. Silang duha mo nagtutoy nako. Talawa. Di na lang nakukuan nun i-video kay bawal suko niya sa kuan taga Facebook. Nani ni ang akong Hoy, Miras. Kuha sa sabi. Mo ni ang akong live sa akong kinabuhi, guys. Ako na lang ni post sa social media unsay among dagan sa among kinabuhi saon man na may daghang mangutan na di ato na lang isod sa social media. Di sad ko angay mauwo kay ang ako masang isulti tinuod man sa dili sa ko pareha nang uban nga mag-vlog nga di tinuod ako tinuod man tinuod bahin na sa mga bata bahin sa among kinabuhi ana. Nay unsa na ni kung nakabaw ka na nagwapa na puti ra ko tungod sa hayag aning cellphone hayag ang cellphone filter. Ay